Maayong pagbalik sa akong vlog for today's vlog. Mga unta guys, tanawa na akong kauban na no, pero kayo, gwapo. Kalaming agyo daw, pero mura jug di ahiblar ko ni kagwapo. Tapag hiritan pang akong panit, iya pang kwaon, di ba? Sana all, karon kabaw na ko nga imo rin gikuha akong panit ha, bantay ka lang. Kani focus sa tagkaon rin kay murag gutom lang yun ni dugay kay niabot ting ipaabot ay na isa diri grabe mo kaon murag yog di high blaron ni nagda kay nanambok na rabat ang duwa ni napod mila yung bisita ni tago karon di daw halata dagko sila kaon kami na may nag-bidya na kay mga nangon may bidya ni habang gakaon may marites po sige tanaw sa kilid ba kay basig na yung mga angay libakon hala kaon boylo kay panagsara na hanapon may kauban si Inday dire si Mars ug si Kisa na po dire awa napakita sa video kay dako daw sila nga ug mukaon sa litson ato gisugo na pud kunya pakuha daw dito ug kuan kanang bukog-bukog o ribs kay ganahan daw sila ato ako po kuha po dito siya boylo ra kaon na ang importante na dili na ta mag-rice kay diet daw si Marcio kamuti ra litson na yun kay diet to sila kay nagsumba sila sa buntag kani siya wa po siya nag-rice pero daghan kayong litson yung gikaon tay isa dito sa likod hinok na kayong gwapo dito sa likod si Daniel Padilla. Paibog pa siya siyang panit. Lamig lagi daw. Kaon be. Unsaon pagkaon nga gwapo be. Ana di ay dapat daw without rice daw. Toy katong sa likod gahinok ra butog hungit. Maritis wag tanaw manugo pa na siya sa ako. Tanaw siya sa ako kung kakuha kog o wala pa. Kay ribs lagi daw. Dire nga time paduol na ko kay gikan ko na ko grapes sa awa ipay ni siya kayo ron duol ko nagdala grapes ug bukog murag iro narada paibo pa si siyang grapes uy ana agoy ganana ino agoy kalami ba kaon ipak anak po ko sa ako mo dito ang kamera kay ako po hindi imo ra po kung hono buha na siya ko coke di pa kayo butang ipog ko ikaw raman ano butang ito pa na siya ron inom kay uhaw tapoy nanguhit ano di ba si Brad Pitt ang nag-ipi, si Marcia ang nag-inom. Kung sabi, katunga alas lawas ang nakita. Kakapoy ba mag-voice over, Tindog na po kay Howie. Sa mo na ito bang? Ako na po. Ana daw si Kisa. Ang sususay, lagi daw siya apila sa video. Kaya hadlock siya na videohan. Masig masakpan. Ngaon. Pas kay mukha basta na kit bukog na ingon nagsihiro paibog pa siya dapat daw magzumba gyud daw kag buntag nga dili na magkaon kay pagkahapon og nay kaon boy lohan dapat gyud nga kit amor enjoy na lang mo sa iyang pagkubkub ani guys kay for the rest of the video iya ring naong tanan unsaon daw pagkaon nga without rice so enjoy bye